Birhen Maria, sulod sa bulan sa Mayo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kaming Ginoong Dios namo, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Acto de kontrisyon, palihog mangluhod. Ginoo kong Heso Kristo, Dios ug taong matuod, magbubuhat ug manunubos ko, tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala. Kung tabangan ako sa imong Dios nong grasya, ug sa makagagahom uyamot nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran, sa akong mga maayong buhat, sa tibuok namong kinabuhi, ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Amen. Pagampo. O Maria, Reyna sa mga santos nga tanan, ug ginahan sa labing matahom nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon, tungod sa among mga sala, nagahapa kami sa imong mga tiil, aron sa paghalad kanimo sa mga bulak niining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo. A, inahan namong mahigugmaon, kutob niya ng hataas nga trono sa imong himaya, ilingi kanamo kanang imong mga matang maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit. Ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa tanang makadungog kaniya. O maagop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo sa dakong kakugi niining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami moanhi sa adlawng tanan, aron sa pagdayeg kanimo ug paghalad, dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, ug idangat mo kami sa imong Dios nong anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok kaugalingon kang Maria Santissima, o inahan sa Dios ug inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langit nun sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian ug sa tanang nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan, kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang natawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian. Dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dada sa halangdong trono sa kayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulo nga Ave. Ave Maria, labing putli ka, walay sala, gipanamkon ka, Ave Maria. Ave Maria, labing putli ka, walay sala, Gipanangkon ka, Ave Maria. Palihog mangluhod, pagampo. Putli o yamot nga Berhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawanga ang among pagampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug magalagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog manglingkod, paghalad sa letra diha sa pulo nga Maria, paghalad sa letra nga Ma, maaghop uyamot nga inahan sa Dios, ug inahan manusab namo, hinumdumi nga kaming mga laot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya, magimaya ka, Maria, napuno ka, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anaa ka nimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan man sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayua ang Dios no niyang kaluoy, ug hatagi ang mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos sa naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra, Reyna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Maria, na puno, puno ka sa grasya. bulahan ka sa mga babay tanan, ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga E. Ikaw, putli nga esposa sa Dios nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Diosnong esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon, sa kayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa, manaa kanimo, ug bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming makasasala sa imong langitnong panabang, ug tambungi kaming nagadayi kanimo sa makalilisa nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahom nga tanaman, nga nagapangalimpiyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes, nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon niining adlaw, aron among itanom sa imong Diosnong grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag, ang imong langitnong kaluoy, ug ginahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Litaniya sa Mahal nga Berhen Maria. Maria, ang batanong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria, ang sinayura ni Jose. Himoa kaming magmakanunayon. Maria, ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria, inahan ni Jesus. Iyanak siya dinhi sulod kanamo. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga Berhen Maria magtatabang sa mga kalag sa purgatorio nga nagdebosyon kaniya. Kung itong aming paglalaya inabot ng kabagabag, naway mabanaagan ka, hinirang natala ng umaga. Maria, sa puso ni numan, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw. Inang sinta, inang ginigiliw. Palihog mangluhod, pagampo. O Berhen Maria, maghuhupay ug matatabang sa mga kalag sa purgatorio. Dayon ka sa tanang mga binuhat. Ikaw ang kalauman sa tanang nawad-an sa paglaom. Ikaw ang among kasaligan sa pag-angkon sa kinabuhing dayon. Nagpasalamat ug nagadayi kami kanimo tungod sa mga kalag sa purgatorio, nga karon atua na sa kahimayaan sa langit. Berhen Maria, magtatabang sa mga kalag sa purgatorio. Iampo mo kami. Berhen Maria, magtatabang sa mga kalag sa purgatorio. Iampo mo kami. Berhen Maria, magtatabang sa mga kalag sa purgatorio. Iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsuunan nga tanan, dadanin niyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsuunan nga tanan, dadanin niyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ugang ay tagayong halaran sa mahumot na kabulakan. kalibutan. Siya mao'y atong inahan ug angay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan. Palihog mangluhod. Litanya. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himo ang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang nawong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among halangpan ning bulan sa maayo, ikaw ang among halaran, luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdahanan. Kami ang mga anak mo nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo nga mga binunyagan. Maria ang nakakaplag kang Jesus didto sa templo. Dad-a kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit didto sa Kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sa baka nanamkon kang Jesus. Papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria nga didto sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug iisa ang mga bulak. Maanyag nga berhen sa langit inahangga, hanata ang halad ning imong mga alagad ug uban kanila among pangayoon ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mangluhod. Maria nga didto sa tiilan sa krus. Himoa gayud kami nga magmalig-unay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto siyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan. Hugpunga kami aron pagpaabot ug pagampo alang sa gingharian. Maria ang babae nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa huna-huna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langitnon, Berhen Maria, Tigpataliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dad-a ngadto sa Dios. Palihog manindog ug atong ihalad ang mga bulak. Aniya na, Senyora, ang gabus na mong gasa. Ayaw intaw ni sa likway, bisan kulang sa kaanyang. Hinunoa, Senyora, imo silang dawaton ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Aniya na, Senyora, ang kabus na mong gasa. Ayaw intaw ni sa likway, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua, Senyora, imo silang dawaton ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Maanyang nga Senyora, ania ang imong ulipon. Ni anang mata muli ngiya, ningubos og masalaypon. Kining bulak among dala, pinupo sa mong tanaman. Binubuan sa imong grasya, gipakamahal namong tanan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Ihalata kang Maria kay mao'y atong inahan. Mga pasalamat ug pahibalo. Pasalamat sa sponsor karong adlaw nga mao ang ASPO Organization and Clusters nga gipanguluhan nila Mrs. Baudilia Valmores ug Nida Fuentes. Salamat usab kang Mr. Herben Saint Ranay alang sa FB Live streaming, Radio Bandera 90.3 alang sa radio broadcast, ug kaninyo nga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast. Daghan kayong salamat sa walay puas nga pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw, Mayo 15, 2020, adlawng Biyernes, mao ang PAC and BA nga gipanguluhan nila Mr. Ray Flores ug Mrs. Isabelita Austero. Thank you and stay safe. Palihog manindog. Regina Coeli. Reyna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay o magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesu Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot, nangamuyo kami, nga tungod sa iyang anak, inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve. A ti clamamus, exules filii Aevae, a ti suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum vale. Ia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Santa Dei genitrix. Ut ego feci amor promissionibus Christi. Adios, Reyna sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalahaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reyna sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalahaygon. Adios, adios, adios. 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 Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mayong hapon sa tanan.